and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Sisi, kumusta na? Imo kong gipakulbaan og maayo ganiya, ha? How are you feeling na? Mato ko sa kantin. You want something? Okay. I will go ahead na. Apo, I'm okay, Lola. Ayun na kabalaka. daghan ming nabalakan ni mo. Wa mi mo biya. Di na. I'm okay, Lola. Di kapoy lang tingali ko. Andy, sige na. Mahimo ka na mo biya. No. Dinhira siya uban nimo. Magpabilin siya dinhi. Amo na ka nang nasabutan. No, Lola. Dili kinahanglang magpabilin siya. Wa ko magkinahanglan niya dinhi. Di na. Mga sige na, Andy. Makabiya ka na. Di na. I'm okay. I will be okay. Apo, pasagding ubanan ka ni Andy dinhi sa imong lawak ning ospital. Wala ing makauban nimo dinhi kung mo pauli na ko sabay kundi si Andy lang. Paanhiang mo sa ato mga katabang, Lola. Dana, mas makampante ko kung si Andy ang imong ikauban dinhi. Dili siya mahimong magpabili din hiuban ako, Lola. May kaugalingon usab siyang mga lakaw o buhato nun. Ipadaplin ako ang tanan akong buhaton, Di na. Para mabantayan ka. That's so sweet. But no. Dili ko gustong usikan imong oras uban ako. Oh, Ikot na, Auntie. di na. Apo, unsa ko ka ng imong gipanulti? Tawkin ang usa sa atong katapang, Lola. Or better yet, ayun na lang. Okay na ko bisag ako lang usa. I will be okay alone. Mga Auntie, sige na. Pero... Dili. Di ko mo biya din uban nimo, Di na. Oh, kinahanglanon mo ko nimo, dili. Magpabilin ko nimo. Auntie. Please, ayaw ko kabuka. Salamat, Andy. Makalagot! Shit! Hain man din siya. Nga na dili man ako siya magkuntag. Kagaling na pa ko nagpaabot niya dito sa ospital. Sa pamasi nga mo balik siya dito sa lawak ni Dana. Pero pila ka oras na lang ang milabay. Uwagin siya mo balik. O usap siya dito sa lawak na himutangan sa anak ni Abigail. Kung mauhain man din siya. Unsa nang orasa? Shit! Tuon ko siya sa ila. Mulaw sila ko dito. I don't care kung tungang gabi na. Nadana ka kanina ang patayng lawas ni Lolo sa punerarya. Ug walay nakaatiman niya dito kawasapuhan ni Jeric. Wa ko gayang buktong pamilya. Naglibog ko kung kinsa nga akong unahon. Kung maadto ba ko sa haya ni Lolo. Kung maadto ko mabiyaan ko ang akong anak din nga kritikal o sa pagkondisyon. Magpabilin man uban niya sinang Dora. Apa dili paghihapon ko mahilo na
nga makuna-kuna kung wa ko din uban sa akong anak. Diyos ko, ganong nahitabo paniktanan. Kabukat ni mo ang pagsuway, Ginoo. Tabangi ko. Atake pa ko ikong kalikod. Kaya dili ko kayahon kiniktanan kunwa ang imong panabang. Ayaw ko pasakting mag-inusara sa pag-alsa ning bugat nga krus karon nga akong gipasan. Maluoy ka. Maluoy ka. Uy, uladay. Nagamata ka malagi gyapon. Hindi ka matulog. Nang, Ay, sige ra magkupot diha ang kamot sa imuhag anak. nang, Ay, day, nakasabot ako si mong debate karon. Kasabot ko ana. Mga kung itugot nimo, umusalig ka. Ay, ako na lamang ang bahala mo bantay mo sa bata. Dalikyat dito sa haya ng ulo nimo. naglibog ko sa angay na kubuhaton na bukat kay nga ako kibati. Sobrang kahot ang akong dugan. Mura kong malubos ni kasakit nga akong kibati na ingon og sa bubuto na ang akong buo sa paguna-una. Klipog na ko. Mura na akong mabuang. Uy, ayaw intawang pag-surrender, Inday. Bisan unsa ka bugat sa imong gibate, unsa man kalisod sa dalan nga imong giagian karon, dili ka mahimo muhunong sa paglakaw day. Kay may anak ka pa nga nagkinahanglan kanimo day abe. Kung gikapoy ka, pahulay, pahulay. Walay mawala kanimo kun sa makadiyot papahuwayon mo una ang imuhang kasing-kasing ug hunahuna. Nagdora. Sige, sige day, hilak, ihilak. Ihilak ang tanan nimong gibati karon. Apay ini kahuman, kinalang mo bangon ikaw. Magmalig-on ka ug barugi ang imong katungod. Nang. Hain ka man di ay, Jerry. Nga nang wa ka man usap din sa inyong mansyon. Hain ka man di ay. Asa mati ka pangitaa. Buiset! Apo. Apo. Nasayod ka ba kuno sa lako kamahal sa bigil, Lola? Apo. Nga tungod sa kong gibati alang niya. Hinay-hinay ko ining kikuba. Jeric. Wala ko makabantay nga dili lang ang akong kagalingon ang akong kikuba, Lola. Kung dili, lakip ang babae nga akong gimahal ug ang gidamgo kong pamilya. Apo. Kuba na, Lola. Ug karon, wala ko masayod kung unsahon ko pa sa pagtibuok pa niini. Kung mahal ni mo siya, dili ka muhunong hangtod nga iya kang pasayloon o dawaton pagpaalig. Budawat pa kasi nako. Mahal ka ni Abi. Kaha. Igo ka ang giingon mong iyang pagmahal. Aron iya kong pasaylo sa dako kung sa nga nahimo niya, Lola. Ako ang hinungdan kung nganong niya karon si Lolo Juan gihaya. Ako ang hinungdan kung nganong naapa sa ospital karon ang bata. Ako ang hinungdan kung nganong wa dinhi karon si Abi at tubangan sa haya siyang apuhan. Ako ang hinungdan ining tanan. Jeric. Sige na, Lola. Di may mong dili ka mo paway. Ako ni bahala din eh. Pauli na. Magbuko og taxi ng imong kasakyan. Ug mag-inusara ka din, Kabalakan ako, Lola. Kaya na kung akong kaugalingon. Ako ni bahala din eh. Di may mo nga lakip ikaw maluya. Mga sige na.
Know that I am always here, Apo. Nasayod ko, Lola. Salamat. Nahinanong na pagbalik si Dina. Sukod ganina, wala na siya magigsulti man ako. Iguro siya sa pagtando kung may pangutan ako. Di sama sa iyong naandan nga dili ini mo tanugi kasulti. Kanunay nga makupot sa akong kamot. Pero kanina, hinay-hinayan niya sa pagkuha ang iyang kamot kung akong kuptan. Nga naman. Mudlikat na ako paglili sa naimutangan nila ni Abi. Gusto ko masayod sa kahimtang karon sa bata. Aron magkuha ko ano sa bang kabalakang akong kipati. Gusto kong mapabilin uban ni Abi. Karon apan. Di ko ka na mahimo. Nga niya usap sa ospital si Dina. Pero kinahanglan nga makalili ko dito. Maghihinaylo ko sa pagkawas samtang nahinanok pa si Dina. Gusto kong pugnan ka. Gusto kong magpabilin lang ka din hiupan ako. Pero dili mahimo. Kay bisan ang sabay akong buhaton. Mabalik paghihapon ka ni Abi. Ay, ako na, day. Ang doktor tingali o baka ang nurse ni. Sige na. Uy, hala dong. Ikaw magudi ay. O dali, dayon. Si Abi, wa ba matug? Wala. Ay, sudla lang dong. May kay ni Aka kay aron makabiya ko kadiyot ba kay kahigupon ako og init dong oy. Galain ulit akong kabuhi sa kabugnaw ining kwarto nga amon na himutangan. Bugnaw kayo. Murag yung suhot sa ako ang kuto-kuto ang kabugnaw ay. Ay dadan ko na lang sa kape si Inday Ape. Wa pa gyud na mo kaon in taon. Mao ba nang? Aw ikaw unsa may? Siya lang may imo. Wala nang. Salamat. Hala sige. Ay, dali ra gyud kaayo ko dong ha. Nara may hulog-hulog nga kape diha. Sige nang. Sige. Abi, Andy, ang bata. Kumusta ang bata? nakikpisok. Naningkamot ka mabuhi. Maulian na ang bata. Maluoy lang ginawa. Igo na sa mong paghilak. Kubang kayo yung mga mata mo. Andy. Niara ko, Abi. Niya paghihapon ko. Bisan sa imong pagtalikod na ko, huwag kumuhunong sa pagmahal ni mo. Andy. Umanining tanan, mahimo bang magsugod ka pagbalik nga ako na ang imong kauban? Andy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!